Maayong buntag o Happy Easter sa tanan. Adunay usa ka makapatandog og tinuod nga istorya mga igsoon mahitungod sa usa ka inahan nga ang iyang anak nagtrabaho sa layo. Sulod sa daghang tuig kining maong anak mupauli gayud siya kada Pasko. Apan mga igsoon usa ka Pasko samtang mupauli na kining maong anak na aksidente siya og namatay. Naguol gayud og maayo ang iyang inahan. Kinsa man kahay dili maguol, no? Kinsa mang inahana nga dili maguol mga igsoon kung ang imong anak mamatay. So kining maong inahan tungod sa nahitabo nahimo siya kanabitang murag hilumon. Di na kaayo siya mag-istorya-istorya. Unya di na siya moapil sa mga gatherings. Unya ang di maayo kay dili na siya mosimba ug lisod na kaniya ang pag-ampo. Usa ka hapon mga igsoon, samtang naglakaw siya nga nag-inusara, ug samtang naglakaw siya sa dalan, miingon siya sa Ginoo, Lord, nganong gikuha man nimo akong anak? Nganong gitugot man nimo nga siya mamatay? Og samtang naglakaw naglakaw siya, milabay siya sa usa ka gamay nga kapilya. Nakadungog siya sa usa ka pari nga nagmisa, nga din samtang kini maong pari nagbasa sa ebanghelyo, hilom sad siyang misulod og milingkod dito sa sulod sa kapilya. So gibasa sa pari ang bahin sa ebanghelyo mahitod sa mga disipulo nga naglakaw padong sa Emmaus. Gadiin ang maong mga tinun-an ni Jesus masulubon, nalibog og magulanon tungod sa pagkamatay sa ilang magtutudlo nga si Jesus. Ug samtang sila naglakaw, adunay usa ka tawo nga milabay o misabay, may kuyog kanila sa paglakaw. Apan si Jesus kadto pero wala sila makaila. Sa homilya miingon ang pari, usahay naghuna-huna ta nga naglakaw ta nga nag-inusara. Apan nabanhaw nga Ginoo anaa sa atong kiliran nag-uban kanato. Pagkadungog ini sa maong inahan, nagsugod siyag hilak og pagkahuman sa misa, miduol siya sa pari og miingon, Father, karon murag nabati nako nga si Jesus naglakaw pag-usab uban kanako. Ang akong kasing-kasing pader murag nainit pag-usab, no? Wala mawala dayon ang iyang kasubo apan mibalik ang iyang paglaom. Murag misiga pag-usab ang iyang kasing-kasing, no? Mga igsoon, maugid kini ang nahitabo sa ebanghelyo karon. Ang duha ka disipulo naglakaw padulong sa Emmaus. Nawad-an silang paglaom tungod sa pagkamatay ni Jesus, masulubon sila o magulanon kaayo, no? Naghuna-huna sila nga wala nagayod ang ilang malauman. Huna-huna nila siya paman ang among gilauman. Apan samtang naglakaw sila paingon sa Emmaus nga magulanon, si Jesus miuban o mikuyog sa ilang paglakaw, no? Apan wala sila makaila.
Namati si Jesus sa ilang mga kasakit o gipasabot niya ang mahitungod sa kasulatan o gihatagan silang paglaom sa atong Ginoo. Og sa ulahi miingon sila, dili ba nainit ang atong kasing-kasing samtang nakigistorya siya kanato sa dalan? Mga igsuon sa atong kasinatian, usahay kita kapuyon tungod sa atong mga problema, nabalaka kita sa pamilya, usahay mabad-an tagkadasig sa kinabuhi tungod sa mga krisis, mga problema, labi na karon mahal na ang gasolina. Unya usahay masubo ang atong kasing-kasing, apan samtang nagsagubang kita sa mga problema, mga isuon, naghuna-huna usab kita nga layo si Jesus, wala ang atong Ginoo, labi na kung inigampo nato niya, mura bag feeling nato wa ta mabati sa Ginoo. Apan sa pagkatinuod, mga igsuon, anaa ra gayud siya sa atong kiliran, no? Makaingon lang ta nga wala siya. Og samtang giimbitar si Jesus sa mga disipulo nga dili usab mo padayon sa unahan, mo stay una uban kanila kay gabi na, mao to nga nagpabilin si Jesus. Og sa dihang nanihapon sila og nagpikas-pikas ang atong Ginoo sa tinapay, usapan didto pa sila nakaila nga si Jesus di ay kadto nga kauban nila. Na-recognize nila nga si Jesus di ay ang nakiguban, nakigkuyog kanila, no? Apan wala lang nila siya ma-recognize og nahanaw dayon si Jesus. Apan humani adto mga igsuon, ang ilang kasubo na pulihan og kalipay. Mibalik ang ilang paglaom, no? Mga igsuon sa pagabanhaw sa atong Ginoo, kini nagpahinumdom kanato nga sa atong kinabuhi anaa gayud si Jesus, nakigkuyog, naglakaw uban kanato, bisan pa man sa atong makasakit, makaingon lang ta nga wala siya, pero anaa siya nakigkuyog kanato, no? Kung tugutan lang nato ang atong Ginoo nga muuban kanato, bisan pag ang atong kinabuhi gubot, masulubon ang atong naong, nawad-an paglaom ang atong kasing-kasing, apan kung if we allow Jesus to go with us, muinit kini pag-usab sama sa gibati sa mga apostoles. So mga igsuon, mao kini ang mensahe sa pagkabanhaw nga dili kita angay nga mahadlok, dili kita angay mabalaka tungod kay ang atong paglaom, ang atong gilauman nga mao si Jesus, dili patay, kundili buhi ug nabanhaw. Mao na nga kung ikaw nag-uol ikaw na balaka, ingna imong kaugalingon, ayaw ka balaka, buhi si Jesus, no? Buhi ang imong Ginoo. Amen. Palihog manindog.